Hello, maayong gabi, maayong adlaw, maayong gabi, maayong hapon sa tanan. Hello guys, karon mo na nasa tayo praktisan ang pizza 12 Merkulis kay mag-isot pa mas mira og kanang record dirong panahon na kay overtime mo sagod sila gud niya. Dugay na mauli niya. Mintas wa pa siya ka record so kita lang siya mag-practice. So sayon na atong baton. Atong praktisan karon ang pizza 12 Merkulis karong Merkulis nga salmo. Nya ang lyrics kay ania ako mo ni siya. Mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Okay? Muna itong praktisan. Okay, so ayan na to. D gyapon ang chords. D. Okay, atong kantahan. Sub. Kayo naman. Okay. Okay? Kaya kayo. Bira ang chords. Okay. Tagaan mo sa chords ha. Alag. Batik kong tingog. Basta tagaan mo sa chords. Hindi man tingog ang chords. Pero para makaibaw mo. Okay. Balik. D. A. Yan. C sharp ang baho. B minor. F sharp minor, G, A, F sharp minor, B minor, equal minor, A. Okay? Sandra, mato. D, nya A, nya C sharp ang baho, nya B minor, nya F sharp minor, nya G, nya A, nya F sharp minor, nya B minor, nya eagle minor, A, dayon D. Okay? Panglalaki na siya. Ano siya panglalaki? Sige, sa ta, last practice sa panglalaki. Panlalaki. Kaya kung babae na ito siya niya, di tamo ilis og chords, taas kayo. Nya, pero kung soprano ang kanta, okay ra. Nya, so ayan ko na to palitan soprano. So ayan, ato na so ayan kay kung di madataas kayo, pom ba na to. Okay. So ayan na to ha. Nya, soprano ang kanta. So
na. Ari na dire sa minus D, C sharp, C, B. Ari na siya sa B. Okay, so yan ang B. Minus 3 na siya. Ni down tagkatulo ni gikan sa D, ni C sharp, niya ni C, dayon ni B. Nya, so ayan na tong B. Mubo na. Mubo na siya. Pero lisod-lisod og chords kay B man B. Inig ang mga yung mga partner ba yan ka grupo. So lisod kay B man ay sa si piat na. So lisod ang iyang mga partner kay naay mga sharp, moagi na kanang daghan ang sharp, na moagi nag F sharp minor, G sharp minor, D sharp minor, daghan. Pero ganahan tag ubos niya sayo ng chords, minus 5 na to. Ito ikan sa C sharp, C, B, B flat, niya A. Ang kanang A sayo ng chords pero mubo sa lagi. Pero so ayan na to, basig madara ninyo. Itong mga maayong alto. Yung mga alto, may mukuha o ka ng mga ubos kay nga tono ba. So ayan na to. Okay. Mubo na. Piat. Balik. Si Piat yapon. Mubo na, alto. So, ayan na to. Ang alto dito na tayo. So, ayan na to ha. Sige, mura ko na tag alto. Okay na. Yeah, ang chords kay A. Eagle. G sharp ang baho. F sharp minor. C sharp minor. Ang gabilag ang sharp. Pero okay lang. D. Eagle. C sharp minor. F sharp minor. B minor. Eagle. Okay. Pero sayon siya kung palitan ang imong loyog gitara, mas dali siya dumdumon. Pero kanang maayog gid ka nga mo gitara, bisag katong minus 3 katong B, sayo nagyapon to siya. Ako di makay kumayong gitara, so gamaw sa kong gitara pero gamay ra. Nya. Bisdan ko ato katong B. Mas sayunan ko ito katong sa A.
Kay sayo na dali ra kay yung mga lupit na diri sa mga dugol ra. Ya. Okay, mao na to. Sige, salamat.